Kini ato ang ebanghelyo mahitungod kini sa mga dalaga nga 5 o laing dalaga nga 5. Ang 5 ka dalaga ang 5 ka dalaga na 5 ka dalaga mga maalamon o ang 5 ka dalaga danghag. Okay? So sa to ang ebanghelyo karon mga isugod na Kristo, kini nga ebanghelyo nagpasabot nga kitang tanan kung ang tao maalamon kanunay ginang prepared ng tao maalamon, ang dili maalamon kanunay dili prepared pero may lang magyaya mga kitang tanan gi-invite sa Ginoo na kanunay prepare sa tuang mind, heart o sa tuang emotion, labi na sa tuang physical, labi na sa tuang health o sa tuang kalag, pinagis pag-ampo, pagsimba o pagpenitensya. Manindog pala.